naghahandog ng Guys, good morning. Di ako sa shop sa do vlog o negosyo sarat laag. Maglisod gali ko bayad ng imong kuan ron. Patay ni ron. Guys, na ko'y na-impress ko sa isang mekaniko ha. Kuya wa man isang mga part kay pakantahon mo ni isang mic isang motor o na microphone. Siyawa. O kanta ng motor ron. 100 max. Des, ikaw pa rin ka na. Oh, tawa nag-change court sila. Hanggang kay pareho magulmog sinina mo nang gi-recommend ka ni Zadane. Sao, orange. Yung sinina orange. Okay na humana. Huwag dyan ng testingan. Very good na. Very good. Oh yeah. Pareha sila colors sinina og motor. Pila may bayad, Dok? 130, okay. Dara, Dok, oh. 130 bayad. A few inches later. Kay naadyo naman ang motor, diyan na pug ko sa bahay ni uli. Ug na day ko gipatungha nga gipa-welding kay
ang sira sa among tindahan sa likod at ahong paalisdan og steel matting kay arong safety jud ang mga among tinda kay ang pagkakaron ang sira man gud kay lipak ra mo nang di jud siya safety. So ang front nga sira na okay na kay na pawildingan naman to naho. Ang kuan na laman ang dari sa likod mo nang tulo ka bukaw kipap ang gipalit nga steel matting kay aron mo sibo ra man na siya kay ang front kay unong man so kaning likod tulo ra ni siya so maning gisugdan na niya og welding. Pero as in nindot ka adto. Kaya danhin na lang tataman guys kay hapon na. Daghang salamat sa tanang nagsubaybay sa aton channel, sa tanang ni support og sa mga bag-o pa dahil sa aton channel palihog ko og subscribe sa wa pa maka-subscribe og palihog pod og click ang notification bell aron updated mo sa mga latest video nga atong i-upload and tanawa pod palihog ang mga pahinomdom og palihog pod ko og like og share. So daghan ako kaadtog hanjo no unsa sa dilaman sa dilaman guys kay may na lang ko nga thank you so much and bye bye.